Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayon mamatay. Ug ang pan na akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Pagkaakon ka! Unsa man yung pagpagkaon sa unod talaga mo? Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kasama, mga kaigsunan ko diha kang Kristo, kumusta? Pagkadali ragyod sa panahon. Diin wa sab na to damha nga niyan usab kita nining balaang adlaw sa pagpamalandong, sa lain na sang tuig sa kasumaran, sa pagpasakit o pagpakamatay sa tong Ginoong Kristo ibabaw sa krus. Nga mo'y buhing kamatuuran sa iyang way kinutubang gugma kanatong iyang mga anak. Bisan unsa pa kita ka mga masalaypon o makasasala. Huwebes Santo karon, itugot nga ninimang kutloa, isip pagpahaom. Ipabati na mo kaninyo kining usa ka sugilanon nga hinaot pa. Nakahatag ka nato og bisan gamay na lang nga pagtulunan. Kini atong sugilanon giuluhan og hakog nga pagbati. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba? Okay, sir. Nakuha na ako ang imong order. Si order ni sir. Bali, 11,750 ang tanan. Sir. Sir. Dana sa 5 kasako nga simento, tunga sa elf nga bahas o tunga pud nga graba. O dana sa kukulamber, sir. Okay, sir.
At bang sa kapilya na ay bising sari-sari store. Anha ni i-deliver. Okay, sir. Okay. Sige, salamat. Guryo! Ihatag ni Bansonero ang lista sa ipalaras ni Sir Cap Ikoy nga kukulamber sa sityo Kabatuan. Ari pa be. Di ara. Sabi na lima ka 2 por 2 por 8. Mapod ka 2 por 2 por 10 o 8 ka 2 por 4 por 6. Sige, inay. Anay. Ibeng! Ibeng! Dainin pa. 2 ka kilo nga numero 5, Comonels, o 1 ka kilo nga numero 4. Common gihapon, day? Common gihapon. I-apil ni karga sa order ni Kap Ikoy, ha? Si Udin, eh. Unya, kuhaan niya diri ang resibo, human ni mong takos, aron mahatag sa driver. Oo, day. Ay, Madam Nympha. Madam karon, Louie. Si Mama Nympha ba ya? Digid ka komedyahan? Kay nga no, okay ra ng imong komedya. Ay, Mama, uy. Nga daw ni aman kas lamber, nga klase man ron nimo. Wa ka na sa musod? Di ba periodical ron ninyo? Periodical bitaw. Pero wa ko pati kag exam. Nga lugong wa. Kaya ano, tagaan ko niyo kwarta para ibayad sa tuition ako. Ano makatake ko? Unsa? Kaya wa day kahatagi ni Papa mo rin, eh. Maganin niya ako ron. Gianhiti ka din sa tindahan aron nga mangayo ko nimo. Kay wagin mo hatag sa rin ako eh. Unsa? Wa mo hatag sa Papa nimo? Isulti na bitaw kung wa. Muta na pagig ka. Tarunga ko no kog tubag, Louie. Wa kay batasan, ha? As kang taro nga ito magkatubaga ah. Gilain lang ni mong sabot. Hilom! Sige na bi, kwarta bi kay malito ko sa exam. Nga wa man mo hatag sa Papa ni mo ron, eh. Nga nagistorya naman mi, nga siya una rin mo hatag sa imong tuition. Kay apiki gyud ang kita nato rong si Manaha din, eh. Eh, wa ko ni siya kwarta ko no. Pero ano lang pangutana ma? Kamu lang pagsulti ko nga no. Ang ako bang hartagin akong kwarta din ha, kaya araw makatake na kong exam. Bulin niya para ba ko dito sa cashier sa eskwelahan ha? Niya, kalusa pa mong mahuman nini. Bawo ka naman bitaw anong paparin ni bitaw? Manager pero perming way kwarta. Naambot. To ating alas kabit pa doon kwarta niya. Louie, ayaw gud pag iningon, anak. Oh, wagi Ayaw ka pagpasagad, ha? Nga no, wagi ka magduda na ma? Gusto na? Ngabit na eh. Misalig kong Papa nimo. Huwag ayaw pagpasagad og sulti batok sa imong amahan, ha? Pataka ka lang. Makasa ka, anak. Behain ba ng imong assessment aron makita na kung pilay imong bayranan? Kay kuhaan ta na lang ding akong gireserve para untas delivery. Utango lang una tingali nato ang delivererong hapon. So ayan na kong hangyo ang supplier. Kumusta ka ang operasyon sa ina ni Angie? Napikihan ko da. Wa magudayon ko makabiya sa opisina kami emergency meeting man may. Oh. Rene! Si Angie? Rene! Nagdali man isang sugat ako. Ano ka? Angie! Ren, salamat kayo sa imong tabang sa gastuhan nila sa ospital. Alang sa operation ni Nanay Tilia. Naunsa. Ayaw ka naghuna-una, Angie. May nudanon nga naoperahan siya. Kumusta na ituod ang iyang operasyon, ha? Successful ang iyang operation. Oh, may hinuon taon. Salamat kaayo ni mo, ha? Kunwa ka pa. Mag-unsa na lang kami. Ikaw, Gyud.
I love you, Rene. I'm happy for you, Angie. I love you. Basta para nimo, wato na ko ang tanan. Malipay ka lang. Angie. Angie. I love you. I love you too, Rene. Nalipay ka ba? Oh, Angie. Dili hitop na nga akong kalipay. Oh. Nahilom ka man. Kuwang pa patong kwarta nga akong gihatag para sa mga tambal o ubang mga kinahanglanon ni mama ni mo, Delia. Dili. Dako na kaayo to og sobra. Naikong na gani kaayo ko nimo. Kay bisan unsay akong ihangyo nimo, di ka gyud mo palipad. Kana tungod kay mahal ko kayo ikaw, Angie. Kay ikaw mo'y naghatag na ko og paglaom. Og nagbatuod nga, may katungod kong malipay. Ngawa na ko asinati kang nimfa. Sorry. Sorry nga, naisgutan ako siya. Sorry. Hangtod ka no sa aka kong ingon ini. Nga matawa kong imong kapit. Angie. Mahimo bang magsulti ta sa makadiyot, Rene? Sabay atong sultihan. Aron nga mag-away na sabta. Excuse me. Dili ka ba gyud makahatag na ako bisag gamay lang nga hikayon? Gamay nga higayon? Dili ba mao na linya na ako kanhe o ipangutana nimo? Dili ba dali ka kayo makatubag nga nagdali ka? Nga busy ka sa negosyo? Nga maune og mao ka na? Rene, Nagdali ko. O dili ko gustong malate sa akong trabaho. Excuse me. gusto kong mubawi sa akong mga kakuwangan sa among kabiniyon. Apan unsa may akong mahimo? Kung dili maghahatag ka na akong higayon, si Rene. Unsaon man. Ang pinag-uban ni Rene og sa iyang asawa, Sophie, pagkangana lang na nga sila kasado. O para na lang sad sa ilang duwa ka anak. Sa laktod, sama ra nga buwag na sila. Kay sama ra sa mutual agreement kana nila, Angie. O kay why divorce man din sa ato, bisan unsaon, sa mata sa tao, ug labi na gyud sa Ginoo. Sa gyud ang imong pagpakigrelasyon ni Sir Rene. Oh, tinuod na, Sophie. Naibaw ko. Pero unsaon ko man, nga nadutla naman ko niya. Unsa? Uy,
Dili ba, G, matod ni mo? Nga nakiglambigit ka niya, kana tungod kay mahatag niya ang tanan mong panginahanglan. Nga nakatabang siya sa imong pamilya, sa inyong kalisod. Ug siya pa gani ang nagpahigayon kanimo sa imong trabaho, di ba? Unya karon mo ingon kang, Kani ato, Sophie. Oh, kani ato. Pero karon dili na. oh, Minsan tuod layo ang gap sa among panuikon. Pero dili ko mauwaw nga moingon nimo. Nga dili na ko mabuhi kun wa si Rene. Dili na, Sophie. oh God! Mano ni dadon ako dito sa office ni Sir ni Ma'am Angie? Oh, mauna lang nga. Bitaw, ma'am. Nakatultol ako. Asa ka magpuyo, ma'am. Masa? Hindi nakatulog kag asa ko magpuyo. Mamisita na ko inyo, ma'am, ha? Lakaw na, Card. Bago ka palang gani nga na destino din eh. Ingon anak ka na kapisko. Oh, sorry, ma'am. Guard ko. Pero Charles ang kungan. Excuse me. Hi, Charles! Hi, Ma'am Sophie. Hoy! Nasa man ang itsura ni mo? Namura ka man og dunay gikaaway. Prisko lagi kay ng bagong guard, Sophie. Ay, si Charles! Ay, dili man good. Buta man good na siya. Unya, may hitsura sa dili pa. Lain ang akong gisulti. Pero lain po ang imong gitubag. Ay, bitaw, eh. Pariso na ba mo? Nuso ka? Ikaw, gid Sophie, madunggan gani kang Renen. Neda, layo rang manager's office, oy. Dili to kabati. Uy, panginaw. Hagbay na yun na nagsigig pangutanan ako si Charles kung hain ka magpuyo. No, ako na bang isultihan. Unsa? Ikaw di nagsulti niya? G, mas bagay si Charles ni mo. Dili si Serene. Sophie! Pamin ako, Naidelia. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Mayang gabi, Angie. Oh, Charles? I love you, Angie. Unsa? Charles? Unsa ko? Nibaw ka ba nga? Oh, naibaw ko, Angie. Naubos ra kaya ko ikang para nimo. Kaya taga-opisina ka. O guard ako sa kumpanya nga atong gitrabahuan. Pero, Dili na mo ibut na kung ipasabot, Charles. Naibaw ko. Ngawa malilong ni mo ang akong pagkaako. Labi na sa bahay namo ni Serene. ayaw na ipadaan ang buot mong isulti, Jane. Isultihan ko ni Sophie sa tanan. Unsa? Charles, wa ko ikaw gipakaupos. Pero sorry. Dili ko angay nimo. Ug dili ko buot luiban si Rene. Kay mahal kaayo ko niya. Ug mahal ko usab siya. Pero sugot ko pa ng Diana, Jane. Nga hantod-hantod ka na lang nga ingon, anak. Wak ba rin mangandoy nga usa na nagkahigayon. Masinati mo ang kagawasan sa pagpili sa gusto mong kinabuhi. Mahal ko ikaw, Angie. Ug naluoy ko nimo. Andam ko magpaabot para nimo. Charles.
out kong mga 2 p.m. Angie. And right after sa imong work, diretso na sa atong suking restaurant, ha? Madama ni hapon, manota. Ren, Hmm? pasayuhan ba ko ni Nanay Delia? Kay may atuon mi. O sorry nga, sa sunod nga kayo na lang tingali. Rene? Naglikay ka na ba na ako, Angie? Ha? Unsa ko nang imong gipanulti, Ren? Unsa ko'y naglikay nimo? Uwa, uy. Ang akong giingon nimo nga, pasayon ko ni Nanay Delia, kay may importante ni atuon. Dili kay duha o tulo na kay gayon. Nga mibalibad ka na ko nga mi-invite nimo sa pagpangaon o pagpanuroy sa gawas. Unsa may problema nimo? Ha? Nganong nagbinag-o ka man? Unsa man? May gipuli ka na ba nako? Doon na ba? Oh. Roren, giubanan ko ikaw din sa beer house. Hindi pala sa una nga musugot na ng tag patayan ko mag-inom, ha? Sa kabutilang gamay nga beer, okay na? Sa ato pa nga, nagbait ka na. Taw-tawon ka ritang wa magkita. Ug ambot kundiin ka ug nganong nawa ka. Di magkatawhana ka. Murag, may batanon katingaling ikabuangan sa layong dapit. Di ba? Bro, nagbinutan ako. Mahal ko maka-apel og Life in the Spirit Seminar o Christian Life Program. Ngatong may ni-invite na ako, diyang nasakit o cancer. Din sa kong pagduol o papagayog pa sa ilas Ginoo. Yang nakita ang timpos kong pagbasol sa akong makasalanan. Sa iyang walay kinutubang kaluoy o gugmay. Iya kong giayo. O mao ka na hinungdan nga miapil ako sa mga religious organization sa simbahan. Lakip na sa Couples for Christ. Then ako ug akong asawa, miyembro na. Oh! Ikaw nga labihan ka himabay? Ug hapit tanan nga bisyo naa ka, nagbago na? Oh, come on. Gipakatawa mo ba ako, bro, buddy? Nagkomedya ka ba? Ayoko patuwa na. Seryoso ko, bro. May mong dili ka mo to. Pero makulit tinawad. Kitawag ko sa Ginoo. Bisan sa akong pagka magsasala. Kababuto niya, bro, na mubalik ko sa iyang sapakan. Ug mao kin hinungdan nga iuban mi nimo ron. Kasama sa akong pagkasinati sa gugma sa Ginoo nga rin ako. Buot usab nga imo kining masinati. Nagkaidara na ta, bro. Ug di lang kaya ang ato ng lawas ang maningil sa mga bisyo nga atong isudlan. Kundili, sa adaw niya sa itong kamatayon. Maningil usab ang Ginoo. Sa tanang pulong nga mo gawa sa itong baba, sa tanan na itong mga binuhatan, lakip na sa wa pagbuhat sa mga butang nga ay unta na itong buhaton. Bro, mabalik ka na sa Ginoo. Samtang may panahon pa. Dili na ito usikan ang higayon. I-restore ang kanhing maayo mong relasyon sa mga asawa o mga anak. Aron, ma-restore usab na to ang atong maayong relasyon sa Ginoo. Kay limitado o maihap na lang tingali ang atong panahon sa pagpakabuhi din sa kalibutan.
mangisda-isda sa beach, uy. Gitugnaw ko. Labi na nga, nabasaan ako si Nina. Aron mawa ang imong katugnaw. Gaksong ka ikaw. I love you, Angie. I love you, Charles. Pero nahadlo ko. Nahadlo ko kung sa ibuhaton ni Rene kung masayo din ang atong relasyon. Wa kay ang ngayon nakalukan, Angie. Pinili ko ikaw pasagtan. O kung kinahanglan nga pagkasultihan ko si Sir Rene, o ang iyon hatagan kas kagawasan, ako ka ng buhat. Magpakiluoy ko niya. Ayaw. Ayaw nagbuhata, Charles. Nakaila ko ni Rene. Utong siya nga pagkatao. May pa ako nga diligid siya magkadawat ini. Kaya mas ko gani siya nga doon ay lalaki nga magpaduol na ako dito sa trabahoan. Usa na ka kung may pao siya nga na nagkasinabot na ta. Kung mao ka na, amiyata ining dapita. Mga tuta sa dapit nga dilitan niya maabot. Sa dapit nga walay nakailan nato. Dado nato si nanay ni Modilya. Aron ato ta magpuyo o magsugod sa bagong kinabuhi nga. Mga animal! Mabuti yun! Charles! Si Rene! Ginoo! Patay ko ka mo, mga animal! Charles! May arma siya! Diyos ko! Tutulong ba ang Diyos? Natutulong ba? Ikaw ay agad sumusuko. Milanog ang kusog nga buto. Aduna kay naigo ug namatay? Usag-usa ka nato gihataga namo og katungod sa pagtimbang-timbang ug paghuna-huna kon kinsa ang naigo ni ini. Nga igsoon, dili kalimod nga usag-usa ka nato, aduna gyud kahakog sa pagpati. Aduna sa kitay gasa sa paghuna-huna ug pagtimbang-timbang kun unsa ang husto ug kun unsa ang dili maayo. Apan dili nato kalimtan nga wa gyud mausab ang balaod sa Dios. Dili kini sama sa balaod sa kalibutan nga mahimo amyendahon aron masubay sa kabubuton sa tao. Apan lahi ang sa Dios. Kay siya gugmaman. Sala gayod ang pagpatay, bisan na ang pagpakamatay, ug way si bisan kinsa dinhi sa yuta nga may katungod sa pagkutlo niini. Kay bisan unsa pa siya ka makasasala, balaan gyud ang kinabuhi. Ug way taw nining kalibutan, bisan unsa pa siya kabuutan o kamaayo, way sa ang tanan makasasala gayud. Nga angayan lang nga muhatag unya og husay kung moabot na ang atong panahon. Mga igsoon hinaot nga kini maong sugilaw no nakahatag ka na to bisan og gamay na lang na pagtulunan. Hakog nga pagpati. Sinuot ng Limpino, direksyon Dino Berungan Eliseo. Music scoring, Engineer Ariel Mancao. Sound Specialist, Ricky Sabits Garing. Technical Production Engineer Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kita magbugbuhag atong ila-ilahon ang mga artista nga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon karon. Sa papel ni Rene, Direktor John Pujanes. Sa papel ni Angie ug Nympha, gitagaan kinabuhi ni Miss Ing Vertudaso. Louie, Direktor Randy Padayaw Suson. Charles, Jumel Arizo. Sophie ug Delia, taga-kinabuhi ni Miss Teresa Tiro Surya. Buddy, Ricky Garing. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod nga higayon. Hinaot punta nga ang Ginoo magapanalangin ka nato. Tatak RMN. Ang iyong puso, tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulong pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga. Sa Kanya. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.
si Dr. Manfred Marpa para sa Super Fiber. Ano bala ang benefits sang Super Fiber? Gina-normalize ni ang atong bowel movements nga mahimo magaamblig sa aton sa colon cancer. Nabala naton nga ang sobra nga pagtiner sa aton nga higko sa aton nga colon pwede nga maga-poison sa aton kaugalingon nga lawas. Ang Super Fiber nagabulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang Super Fiber sang life extension. So fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines para sa masulhay ng pagpamuhin. Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Higala, nakakape na ka? Kaya mo na baka nga nibalik na og available na sa mga butika ang imong paborito nga pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug kaning mangosteen fruit extract? Kini ang Vita D Plus Coffee Mix, ang kape nga para sa ikamayong lawas nimo. Vita D Plus Coffee Mix, may kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. Pirmi ka pangihi, hanap ka pananaw, ug pagpamilod sa mga tiil. Basin aduna kay diabetes. Mag-DTX 500. Epektibo sa pagpamubo sa blood sugar levels. Di kaya ang diabetes. Mag-DTX 500. Karon dayon. Mabalik sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. DTX 500. DTX 500. Ako si Alex, nagka-UTI jud sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Gipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag, tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500. Mabalik sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. May ano lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng life extension vitamin D3. Yung latest ko na CT scan, wala na yung bukol dun sa liver, sa lungs, at sa spine ko. Life Extension